Ningon na yung kansi na kung sujak sa'yo dyan, imong guiter po, mga sakit pa na imong gingon ay. Tingnan di mo eh. Taang sa kalendar, bi. Kung sa Diyos sujak sign ako ba? Year of the Dragon. Asa man dili ang sujak sign, oy? Pre, ano sa mga kadya? Asa man di makita, oy? Asa man sujak sign ani diri? Pre! Huy! Pre! Saan nga di makaminaw? Oy! Naman di ka diya, pre! Siya to, pre! Saan pagitan ni mo anang kalendaryo? Si ganiharam kasi okay dia ah. Tawgon ka, di ka kadungog. Ngita na ko sa kung sujak sign, pre. Kung sa'y sujak sign ako, pre, kay... Diri man daw sa kalendar makita ang sujak sign. Iya ako nakita. Year of the Dragon naman ako nakita, pre. Pastila mo rin, problema rin mo. Dahil ganihar ako natawag sa imuha. Nya, moro rin problema ni mo. Ang kara sa pre, ang sujak sign pre, dili makita sa kalendaryo ka ng mga sulat diha. Madunggan na nimo na sa mga wanagan ka na ni mga wanagan ba ni marabra-bra ka ba? O diyan na makita ang sujak sign gikan sa January, February, mga sunod na sa nga bulan, diyan makita ang sujak sign. Dito na makita sa ilahan la, dito makita sa kalendaryo, taka na mga ganiya na magkasig pangita diya. Malibat na mata mo diya. Mao ba, pre? Ikaw, pre, kabalo ka sa imong sujak sign, pre. Aw, kabalo oy. Kay gituluan man kun lang atong lang madam-madam auring-auring. Mo na siya. Ang akong sujak sign Cancer. Mo na siya. Cancer? Cancer imong sujak sign, pre? Masakit na siguro ang sujak sign. Oh no. Lalaki na una-unaan, pre. Oh, lagi nang ka sa imong kwan. Imong sujak sign. Ngam saman. Ha, Guwiter akong sujak sign, pre. Guwiter akong sujak sign, pre. ningon na yung kansi na kung sujak sign dyan, imong guiter po, mga sakit pa na imong gingon ay. Pastila di mo eh. Banas ka, pre.